Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Dagiti sabsabong ni Nana Iti. Di pagyanam si kasabong wen. Di tati pwistom. Kat si kamet, dito'y kamet nga gyan. Di ta kayo asab-sabong ko wen. Ha? Ala? Apay ngay. Matmatay may sasabong kon. Apay ngay. Anyat na pasamak kan ngay sabong ko. Natay kamatan. Apay ngay. Inang itay. Anyaman ti sangsangitan yung ditan. Dito may sasab-sabong ko. Natay matan. Anya? Awanan. Natayan. Sabong ko ya. Agbiag ka kanira. Sabong ko. Pangasim. Unay kayo umitan. Inang itay. Insarak yung manda kita mula yung dito unag tibalay. Nagilit lang arunan to'y balay tayaw. Insarak yung pailada kita. Madi nga ro na mainitan na gito yung sabsabong. Ay, awanan ti pagnaan. Pasig asabong ti nakabalandra dito yung unag tibalay. Ure atay simsim pamat. Sanda mo ta nakawara. Ay na, awanan ka may sasabsabong ko. Ay. Sabay nagrigligata kasi napsapol na di ka bakiran na sabong. Irwaryo man na kita, inang itay. Ay, masurunak. Saan nga rin nababalenta ba niya mainitan? Ay na, makapasurok. Ay, rumwarak man langay. Nasasayaat pa ay. Tapnawan kontrabida dito balay. Ray, anda ka mo na suwiti sa'yo. Balsamaw. Huwag man, tataw-taw. Taumayak, ag-relax dito. Masurunak iji balay. Ray, abay, nagapa kayo ba na kininang mau? Ay, masurunak, tataw-taw. Tadyay lamulan na tiyap, aprusan na. Nagsamagan iji balay. Aya, ay na, awawatam ka nilantan. Sa pagpalpalabasan na lang ito oras na na jay. Makapasikor nga raw nakitkitaan na gadya asab-sabawng tataw-taw. Aging ga ito nagtibalay, nakabalandrada. Makiuso mo tinaritay. Sakto bay, oray lalaki akit na samak mo si sabaw sika. Awan lat, sabak ka na kita. Uray kumano pa kay ranunan na kita. Ngamsaan mo? Kahit mabalin na mga ilakaw no, kayat na. Di naman nga ron kayat ti aglakaw. Kayat nalati agpapano iti sabaw. Di na kayat nga ilakaw. Isulat kukuin nan tagsibsibog iti mula na asab-sabaw. Anay, gatanga kon tamay sa apusam. Kat ipadawat ko na, tatabwal sa mo. Ada ayamat magata nga pusa. Kit ada ano ilakaw. Ipadpadawat te pusa ito lugar tayo, tata. Dawatan yun Nagadote anak te pusa may. Ura dawatan yun tatalo. Ha? Sigurado ka? Awan, tata. Alaan nyo tadtan. Sige man nga ron. Awan nga minin tay pusa may. Nagad-ado mati pusa yo, edi. Awan dan kinan ti utot na gidya pusa. Ha? Balik tadmat. Wen tanagbabasit idi na gidya pusa may. Kit nagdadakkel ti utot iji balay. Sige nga ro din Alaan yung datatalo nga pusa. Ipadawat ko, tatabuel sa mo.
Apay dagita pusa balsamo. Tarakanan tayo May mayat ti dingway na tarakanan yung dagita sabaw. Awan pa kay ranudan dagita sabsabaw. Sali-salilaang dagita inang iti. Unay kamutan. Di mo lamawatan mo tan direk nakmat. Stress reliever kung anod mo dagita sabong mat. Stress reliever yu Ang very stressful mo't kanya. Iso nga ikatinyaw dagita sabaw. Kadingway ti taripatwan yaw. Saan nasabaw? No diyo ikatin dagita asabaw. Inuras nga agapatayaw. Nanay iti, nagpintas ti sabong mo. Nangalaam ditoy. Inaraki di bantay. Wow! Gatanga kun. Saan? Dakila ko tapadwak na ita. Anya? No kayat yu, sukatak iti 5 a klase ti sabong. Sure ka. Baka matayada ka niya kung ti sukat mo. Saan? Awan pa'y kada kayo day di asabong. Ikapayalaan natakitag pa'y ngaw mo na. O sige, ay na. Sigurado magustuhan nyo dagi chay. Sige, darasam ka raw. Ingkala na noy may. Tataw-taw, adun sama dagiti uken mo. Ay, naganak iti 5 tay asaw. Tarakan ko na tay 2. Babae kan lalakay. Gatangem Sagmamano aya. Nalakalang 3 for 100. Ngamno may salat-salam 50. Agam no saksisi ka balsabaw. May mayata hintay alam ti talaw. Makalaka ka. Sige. Gatagag nga rudang. Alag na itatalaw. Abay, agurornong ka sa itinding wala. Wain, tapno mapilitan ni idang iti ang mangikat kadagitimulan na sabsabaw. Aniya? Dingwan tirumbang nga iwanan. Saan kita dagita sabsabaw? Saan mo't ang makanda kita sabsabaw? Uray madengdeng lako ba? Kit saan mo't? Kun saan damit ngagtaol, kas kada agtilew iti marabutit na kita sabsabaw. Isu ading wain, titarak na. Apay mananda kita nga asasaw, balsabaw. Tarakanan tayaw. Dagita ading wain, tirumbang at tarak na. Saan kita dagita sabsabaw? Adamat na may nga agod-god nga suta. Ay, kurang na dyan. Agkakapsutay. Na yan tidingwan dito balay. Talo pa yan dagiti pusa. Baka dadaulan dati mulak. Si mayat no dadaulan da. Nagalas ka taramid mon. Awampay ka support mo man kayak ngayon naman. Awan mo't nga ron pakairanudan kadagita asabsabong. Uray kumaano masida dagita. No may dengdeng. Saan may? Di naklama wawatan mo tan. Ay, basta ikatin yaw, dagita sabsabaw. No tiyo ikatin, sakti mangipalapal ka dagita. Aniya? Dito ti pangikak ka dagiti sabsabong ko. Yabay ko dito ayan tidak, tapno mariknak no alaan ni balsamo. Aday ta. Naipalawlaw ko dito ayan tidak. Masapo laban tayak dagito tapno sana maala ni balsamaw. Anyat kukuan nyo ngay, ilang itay. Ay, panawan nak dito. Kay dak dagito sabsabong kaw tapno di mo maala. Ay na, talaga apagpungpung to tandak inang itay. Anyalat itsurahan nyo ditan ngay nga agida. Nung napalawlawan kayo iti sabsabaw. Ay una yan, kurang lakandilan, kinlungon. Kung ang mga men nga ipalapal mo, isama sa pulaban taya ka. Mala, maturog kayo nga runan. Apa paturogan na. Ay basta, maturog kayo, tanay, rabi ay. Aday ta, nakaturog ay ni inang itay. Rukiya kung kalahin na giti sabsabaw. Tay nakidin ilakaw, makaambunitan.
Day talat pang ibusan nan iti oras na. Sabsabong, sabsabong. Masuronak. Inayadag, tapno saan amalukak. Ni, rabrabi nga umay kayo aglako iti sabong tatabal sa mau. Wen man, noy may, napudot no aldaw, ang mga no malaylay. Iso may mayat tirabi a panagsursaur. Anya? Adu pa'y tilakok iti balay. Bagsak priso lang ay noy may. Ipagamtaw, kadag iti kakadwam a mahilig iti sabsabaw. Adu, tilakaw. Ikaw, ay usto na. Di na kong danog-danugan, inagintay. Awan na si mga anak. Awan babain mo. Pinugsat mo, tiragsak ka. Inang itay, may mayat ti dingweng nga iwanan tayo. Tapakairanudan tayo pa'y. Igatang tayo ti dingweng, tinaglakwak iti sabsabong yaw. Awan lakad dingwan ti bagbagam. Dakngarod kayat. Sabsabong ti kayat ka. Jakmet ngarod kayat ti sabsabong, inang itay. Makapa-stress akit kitaan. Nagsamag dito'y balay. Ay, awanan na kita sabsabong ka. Awanan. Ala, baybayan yun nagijay. Inang itay, wan. Tano umadot ti dingwin tayaw. Mabalin tayo nga ilakaw. Kit umadaw ti kwarta tayaw. Sorsorwin nyo kada iti agtarakan iti dingwin. Inang itay, may mayat ti dingwin nga iwanan. Awanan na kitikat kadwak dito balay. Awanan na kitikat sarsareta kasabsabong ka. Awanan. Di kay manin mapan mangalay ti sabsabong Ay, no arami itin nyo tikasta. Agtalawa ka, dito'y balay. Anya? Dingwin laang ti kayat kaw nga isang petyo dito'y balay. Inang itay. Di, mangala kayo manan iti taripatun nyo asabong nana itay. Saanan? Tabakag talaw ni Balsamo no sabong manan ti aywanak. Isungag dingwanak matan. Ha? Isungay nakagsapol iti tarak na kadingwan. Bara nga dama sa pulak ngagpadarakan kaniyak. Ay, napanan nga ta ni inang itay. Napanman nga ta nagsapo lang iti sabsabong nga isang pet na dito'y balay. Sige, umunag ka dito balay. Tabumalay ka mo dito, kulas. Wan? Ha? Nay, adan. Ang adan sa magkadwa na si Mangpay. Umaykan, kulas. Wan? Inang itay. Sino ti kadwayaw? Ha? Iso ni kulas. Pinanaganak iti kulas ti kabarbaro ading wanta. Ay, sos. Ay, di yung pastrakan dito'y balay day taburyas Nangalalaan nyo dita. Asukin po sa laang tidingwin dito'y balay. Baboy nga rod ti kayat ko. Apay alapdan na. Ha? Kasta nga rod ti kayat ko adingwan. Kan sikati ng pilit kanyak nga agtarakan ni ti dingwan. Iswabay bayanak. Inang itay. Come on, kulas. Follow me. Na. Agtorta dito nagtibalay maywan. Ay, balay tayo, kunak kuma. Kap, kulas, kap. Ha? Oh, Balsamo, agring ka man. Apay inang itay. Inkadalusan de rugit ni kulas. Nagrugi matan de boreas. Anya? Ay, day tati magbagak ka na kayo. Ay, di na kungtan, Balsamo. Inatipanak nga kay wanit isabsabong. Inaramid ko ti kaya mo. Ayop ti tarak na kunam, isong ay naramid ko.
Wala, ngamsan na dito nagtibalay. Basta dito tingayat ko pagyanan Nicolas Aborias. Dito nagtibalay. Anya! Lukas na, mabali na may sinay ti inana, tukmol. Ay, nanay tay. Sak nga ron timang tarakan wan. Ay, gado na. Tagsapsapol kami mo ti pangipatarakenan may. Tadi mi masangaw. Sige nga raw, taraknag. Kat kasano titulagan. No, aganak daw. Alain yun to ti anak na. Tasublian mi mo ti inana, nana. Sige nga raw. Kaya't ko na'y tatokmol. Del! Balsamaw! Lukat ang manday toy! Day, adan ni inang itay. Lokatan yun Tasaan mo't nakatarang ka na ita, inang itay. Lukat ang ne, awan ni kastak. Aday gam ko adwatale. Duatale. Ay, wan, umayan. Come on, Pedro and Juan. Enter my house. Ipababalayon, wan. Ha! Apay dagitan nuang kengkaldaing. Nangalaan nyo ka dagita. Taraknag kano. Into naganak da. Kukwakton ti anak da. Anya? Ay, sos. Kat ijay kataltalunan at ipangikan nyo ka dagitan nuang kengkaldaing. May mayat dito. Tapno ada kadwa Nicolas Aborias. Ay na! Inang Excuse me, itay. Excuse. Tapos tinaganda kami. Come on, Pedro Nuang. Kan Juan Calding. Aglisik ang abal siya mo. Nanay, inang itay. Tumakin day tanuang. Kanyat kukuam ngay. Ikaya mo na tadakulap mo. Anya! Ay, por Diyos! Bueno, gagayam! Di tamanan tinaggibusan ti maysa nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Insurat ni Jenna Almoite Diaz. Agyaman kami, itiingkay Panang Tarabay.